Good evening. Ngit-ngit kayo. Maglitsyon tag bili. Tungod sa mahal sa lechon karon, kaya bili na lang ang naisip. Magkanagal ko na natas. Anay, anay. Color mo ba siyang blue? Tumboy ka, Bi? Ako ka Ba? Oh, dili na siya ko ano na. Yan. Unya na. Unya na siya patingog. Gerara. Nato gerara ka. Wala sila Lara. Aman na sila. Nalipay ang mga bata. Wanag yung undangan ang kuhan. Ay, ibot na. Ay, buta lagi. Di na mo tingog. Di na mo tingog. Wa pa gani nagkuhanon niya. Pa gani na. Boy! Ayan, pag tinumboy, be. Okay lang, ang color naman mo yung giganahan, good. Katrak Man. man. Ano nina, ilis na day. Ayun na pag-go-go ka. Ayaw, ilapte. Ay, nag-buo nga chicken ting. Regalo ni Ate Ligoy sa ikaw. Puti na sinihan. Malay mo ang bili. Wow! Palit na dito. Ha? Dili ni mo maabli ang tahe. Nara. Ay! Lagyan mas lamok. Ikaw ligo sa amo kaw. Ikaw, dapat sa mga- Ligo sa amo para humot. Ako'y regalo ni Papa, oy. Paa! Gin bilog! Dapat pare, sabi pa lang. Gin bilog mo ni, katong tagot-tagot ba? Nakatila na ka gin bilog ba? Ah, tani, kayo pa nakatila si Papa gin bilog. Ikaw ligoy sa imong mga manghod kaw para humot. Ligo sa amo kaw. Kay para mag-ilis dayon. Ipailis na sila dito pa. Ay, paligoy sa sila. Ni Kuya, dance mo. Sige na, Happy New Year! Dance, hello, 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 Natasha Pur. Dance, Kuya na. Dance na. Kuya Nathan, dance. Nara ka, oh. Si Kuya Nathan man na, to. Yeah. Si Malificent yung true love kiss. Ha? Si Malificent yung true love kiss. Tanawa, buhay na ka. Yung gikisan dahil ni Maleficent. Smile ba? Smile. Na, nakwan si Malificent. Di mag-smile, oy. Ah, maayo kay mo posing. Oh. Kana, agad.